Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi na natong tanan, no? Pasensya kayo nga nadugay-dugay kung upload sa sumpay sa mga drama. O karon di ang laing sumpay tang sugilanon part 15. Ang yawa nga gustong maanghel. Sinaoton ta nga malingaw mo ating drama mga ka-DJ, mga ka-listeners, o usubon ko, pasensya kayo ha, nga nadugay-dugay kung upload sa sumpay sa mga drama. O shout out din yung tanan sa nasunod aning drama ha, mga ka-DJ, mga ka-listeners, no? Bueno, di ta maglangan niya ang sumpay tang sugilanon, ang yawa nga gustong maanghel, part 15. Salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Ako ra si Mirasol. Bisag unsa pa'y mahitabo. Way makailog niya gikan ako. Ako siyang asawa. Kung di na mo sila kayan, karoon na yun. Patyon ta ka ug magkuyog ka dito sa impyerno. Tor, ayaw! Pero saan mo na ako siyo? Kining tawanan mo nagpapatay na ko ganito. Sakit kayo sa kong buhok nga siya mo'y pagkaslan sa kong asawa. Timan ni Tor. Yang imong misyon nining kalibutana na mag-usab ka sa imong kaugalingon. Gusto magkahak kang maanghel? Ulagi. Pero saan man ako siyo? Wa kong may baw kung saon. Aray, sakit ako na to. Kanong imo magong ginukul siyo? Timan ni, yawa ka nga gustong maanghel. Busa sunda ko. Pili ang pagpasaylo sa imong isikataw. Wada ang pagdumod. Pahariya ang gugma sa imong kasing-kasing o kunahuna. O labaw sa tanan. Pahariya ang Diyos sa tibuok ni mong kinabuhi. Kay kung dili ka mo patuon ako karon, itambog ti kag balik sa impyerno. Ang yawa nga gustong maanghel. Gituyo pagmugna kining makalingaw ug puno sa pagtulunan nga sugilanon aron kitang tanan higbatas kamatuoran nga di ay kita naglumlum na sa atong garbo kahagog ug kasina nga ang atong kalag padung na ngadto sa kalaglagan ug kapildihan. Ang yawa nga gustong maanghel. Mugna sa tagsulat, Emmanuel Sacol, ubo sa direksyon ni Ray Arellano, spinner Joel Benze, audio editor Randy Tayan, soundman Ricky Bangis Gary. Ug mapasigarbuhong nga gidalit kaninyo sa RMN Drama, Ang Yawa nga Gustong Maanghel. O karon sa sumpay natong sugilanon, ang yawa nga gustong maanghel. Humantog pa ni hapon, tintay. Mas mayo siguro nga iro man ko. Unsa man? Mag-unsam ta. Ha? Istorya ta, mag-istorya ta. Unsa man itong istoryahan diri iro na sad? Ha? Mahitungod nila ni Mirasol Dindo. Mayo nang hisgutan unya na nato. Ay ayaw lang una karon diri sige naghisgot ana. Sa sunod adlaw na lang gud kay lisod na kay nang tandogos mirasol bahin na ng mga isyu ha. Ay, wag yung ko mahimutang ining kalakiha. Ay Wag yun. da, palabi lang una naglaing adlaw. Ay. Ayaw lang gud una karon diri. Tay, tay. Oo, Mirasol. Unsa man? Kisa may misod sa kong kwarto ganiha. Ha? Tempa, unsay ko misod gud. Wa may misod na laing tao din sa ato karon. Ito ba. Ngayon nakapangutan naman ka, anak. Nahibong manggugutay nga abli ang akong vault sa akong kwarto. Unsa? Unsa? Dunay nawa nimo mirasol. Nangawa ang imo mga alahas og kwarta. Wa tay uy. Aw. Naara man ako mga alahas ug kwarta good. Ang yawi noon mo'y nawa dito. Uy, unsa bang yawi ha? Yawi sa sakinan? Dili tay, yawi sa underground. Kinasam na misudog nanguha niya. Ug una sa tanan, wa may kahibaw kung saan pag-ablian ang imong bolt diha. Maubitaw ako nahibungan tay kung kinsay nakasud dinhi. Bika. Uy, usisuhan na ninyo maayong mirasol. Basig na lipat lang ka. Mao. Usisahan na. Wa man gyud na ako naabliha ang akong vault nay. Ilabi na kit karong adlaw. Maong imposible nga maablira nag-iya uy. Pangutan ako no swimming. Bitaw.
Ato lang unya nako sa siyang kwarto. Hinumdumi o na og maayo, Mirasol. Kaya imposible kayong dunay laing makaabli sa imong vault nga wa may laing nahibaw kung unsaon na pag-abli. Ikaw raman. Akong atoon si Reming Nay. Di mo kay gikantor, ha? Where did you come from? Di naman to sila si Virasol o Reming ganina. Ha? Nangita rin mo, nangita. Nabaw bitaw ko. Oh, nahibaw di ka. Bangag silong. Wa man mo sila doon lang kaganiha. Oh, come on. Milakaw ko gikan sa pagkakita na ko nila siyo. Bilakaw na inoong kaya Yes. doon sila. Ha? Yes. Doon sila din isibahan. Uy. Kita kini? Uy. Usama na yawi. Usama na yawi. Yawi ni siya sa underground show. Bangag silong. Ha? Usagoy underground. Underground good sa among bahay ni Mirasol. Ha? Aw, nakuha di mo tur ang yawi. Mangutana pag yung kang niya naman din nga akong ikuptanon. Naraon. Hala ka diha. Hala. Miadto ka dito sa inyo. Oh, siyo. Nagdali ko og adto dito kaya ron makahigayon ko kuha siya, we. Ug salamat sa Ginoo nga nakasudyo ko dito bangag silong. W-O-W! Wow! Oh. May noon, tol, may noon. Ha? Mauding nawa ka ganiya. Aha! Okay. Tiiski. Usay tiski. Pero amtik kayo, Kator. Amtik kayo ka. Ator naman. Naunay ka. Naunay ko. Ay, bitaw. Muna akong ingon ni Musyo. Nga gigamit na nako ang akong mga teknik na ito. Bangitan biya kong tulisan. Bangag silong. Ikaw may aptik, tor. Aptik, paspas kayong imong mga lihok. Paspas! Oh, Pastilan! Dolor! Gusto mo na paskang isang paskang. Paskang! Nga nanasad. Mutuo na ko sa nga larino gina kay ka anang bisyo. Larino! Juan, excited na kay ko siyo. Nga muso sa underground kay kuhaon na nato ang usa kat kaban nga bulawan bangag silong. Pastilan. O, come on. Ako mahinoy gikulbaan ini. Ayaw kuno na ka ng kulba. Ang importante is importance. Importance. Nga itay unang makakuha sa kaban. Kay aron na atay suporta sa itong kagwalingon. Ug makatabang sabta sa daghang nag-antos nga mga tao karon bangag silong. Come on. Murag excited sa kay kung makakita ang kabana. Ha? Mo na, tol. Kinahanglan yun nga kitang duha mo'y makakuha siyo. Kay bugat to nga kaban. Tungkol kay daghan ang sud nga bulawan adto. Bangag silong. Hala, unya. Maalsa ka na natong, duha maalsa ka na ito na. Paminaw na kumurag dili. Murag dili. Pero anam mo lang nato kuha. Di kita masakpan din, Tor. Di kita masakpan. Ano uso ka biya to ni? Magpasakop sa deka. Aday, ang ako Doon bisa ko pais. Yal, muna. Ang ako ba, tingalig magbalik-balik kay Slani. Ha? Paminaw. Listen. Oo. Aron masabtan nimo ang akong instruction. Bangag silong. Sige, Tor. May lang ato yung mahanay ug maayo ang atong sabot o kamong. Paminaw mayo. Bangag silong. Kamong. Huna-huna og maayo, uy. Basin og ikay nalipat sa imong kaugalingon. Kisagoy mo suot sa imong kwarto. Ako raman, nyusay ko nang naarasad ka, pero di ko mahilabot sa imong vault. Kay unas tanan, wasa ko mahibaw sa password, ana. Ikaw rin nahibaw. Ako bitang gihuna-huna og maayo, Ming. Umang ko mahinumdum nga ako nang giablihan og maayo karong adlaw ang vault, uy. Usa na gani kasi man wa ko makaabli ana. Basin og nataligamaan lang nimo. Basin ato pang usang adlaw, unya nalimot lang kag sira pagbalik. Nabaya ingon ana nga nalipat lang ta. Kung nalimot pa ko pagsira, imposible sad kaayong mawa ang yawi, uy. Naara unta to. Basin og nalipat sad ka kung asa nimo nabutang. Imposible sad kaayo, Ming. Kay wa gyud na nako hilabti ang yawi. Pero ka-imposible bayaan na, uy nga, mawa ra siyag iya, ha? Kung tinuod na wa ka mga bliss imong vault, basin og dunay di ingon nato nga nakasudin ni sa ato, nya gikuha ang yawi. Ambot, uy. Naglibog bitaw ko, Ming. Kahis naman sila sa nanay ug tatay, naglibog sad kon kinsa gimisod sa akong kwarto ug nagkuha sa yawi. Ang katawanan manggod kay nganong ang yawi ra sa gikuha. Nganong di man ang imong mga alahas og kwarta. Mao ganing naglibog ko. Na, una-unaan nagmakapito mirasol. Liwat man kang tatay, uy. Mauna diha. Kapito ra gyud. Kay basin og
Naragi na diha ba, nataligam ala na nimo. Di ko mutuo nga, ang yawi ragi kuhaon sa kawatan, uy. Unahuna ag kapito ha, kapito gyud. Imposible kay na. Na, ambot lang yun, Ming. Basta kay wag yung kumahinumdum nga akong giablihan ng akong vault sod ini si manahon na. Nagmahay hinoon ko, Jura. Sa may mong gimahayan din. Nagmahay ko sa akong kaugalingon. Nganong ako yung giahat o himo itong butangan. Ikaw ba? Ay lang mahayang imong kaugalingon, good. Wa para yung kaka-timing sa hustong higayon. Naagyo ko isip yatyo. Iwagyan na ako maplano umayo. Nagpadarag ko sa akong emosyon. Ako tambag ni May. No ha? Saan? Bisag unsa pagkakasuko si Mirasol ni mo karon. Ayun patuon niya. Bisitahan gyapon sila. Ang nagkalison manggod. Kinagbahad siya na ako nga ako kuno siyang bisitahon ug balik sa ila. Iya konsultihan ang iyang amahan. Iyon man ang iyang inahan sa akong gihimo niya. Uy, mo na iyang gibahad mo? Oh, may mo na iyang gisulti rin ako. Ay, patuon na din. Sultiran niya eh. Ito na. Di, Joe. Di, seryoso gid siya. Katarong na naman. Ya, kung masuko ka rin iyang ginikanan, pasabta nga, ina nga, mihan na ka ugakos niya. Kay, kaslunon ba mo? Kung musumbong sa Mirasol, Joe, samot na niya nga maglisod na kong adto sa ila. Kay kana ramang iyang amahan nga si Jerry. Malituhon naman ang tawa na. Ay, ka ba? Kaya nagpasaylo ni Mirasol ko. Maulian lagi na. Tuulan ako. Unyag di maulian. Maulian lagi na. Para ba? Kuharas hapyo ng bayano eh. Hapyo. Ikaw no? Ikaw bihay usas ng kaingon ini. Kay imog yung kong gitintal. Ang nakasayob ko nimo nino, kung gibuhat pa nimo og sayo, yun taong palag si Mirasol. Nasayo pagulog ka. Nasayo ka yung pag-execute ba? Kanto tatong higayon nga, sweet pa kayo mong duha. Sipiat ka, Joy. Isang taon kay. Maglagot na ba kayo ko ini hitabo aron? Wa pa ko kadawat sa tanang mga panghitabo. Delikado og di na ko tagdon ni Mirasol. Hangtod sa hangtod. Di hay no na tumatuman ng atong mga nindot nga mga plano tungod sa mga palpak nga mga panghitabo. Sige lang din. Usahay magkaingaw ng tanga, wapay ayaw karon. Pero mituo ko, nga kung mula hutan yung ini, ulampos yung sa atong mga nindot nga plano sa unahan. Ay, abot lang, Joe. Basta kay karong mga panahon na, naputos nga akong tumang kalibog. Napuno. Wa ako may bao kung unsay husto na kong buhaton karon. Pulos di malas ang misugat na ko nining tuiga. Pulos way ayo. Unya Ming, unsa man? Nakita ni Mirasol ang yawi. Wa man kuno tay. Naglibog gani kuno siya hangtod ron kung asa na niya nagbutang o kisay nagkuha. Di ko mutuong doon nagkuha, oy. Siya ro sang kawatana, no? Ang yawi lagi ang gikuha. Unya mga lahas og kwarta, wa niya gikuha. Mabitaw niya akong giingon niya tay. Ay, yes. Naara na diha. Nalipat lang na siya. Ako bitaw siyang giingnan ana. Wa man gyud kuno siya kay numdum nga niabli sa iyang vault ining si Manaha. Ako pa niya, no? Magbutang siya CCTV sa iyang kwarto. Aw, naara na ni Mirasol tay. Kung wa na siya mahinumdum, timaan nga. Limtano na kay siya. Aw, basin tay. Way klaro si Mirasol, way klaro. Basin ba ya og maabot siyang pamasangil nato, ha? Ay, Na, wa sa tay. Oy, Isod na. ikaw no advance kay ka. Advance kay ka. Mindset ba, mindset? O, mo na din ha, tay. Wa na sa nahuna ni Mirasal, uy. Mirasal naman. Nawa, ikaw, Mirasol? O, lagi. Wa naman sa nahuna ng Mirasol. Nga mamasangil siya nato. Nangutan na lang siya kung kinsay ni Sod og nikuha sa yawi. Mao manggane, ha? May nang pasidan asan siya ba nga? Nalimot gi siyang dindo nga. Kaslunon sila karong Disyembre 20. Mo, Disyembre 20. Unya, iyang gididas dindo nga, di na pasodlon dili sa ato. Tay, nga no yung taon naabot naman ka na mga butangar, tay, uy. Nga yawi may atong gisgutan, tay. Ay, may istorya man ta. Naghisgot man ta sa iyang kalimtanon, Ming. Kay, daghan akong namatikdan ni Mirasol. Nakalit lang nga, nausab ang iyang, ang kinihigayon na ba? Daghang usab niya. O kantod karon, wa na ko makasabot anang iyang mga desisyon. Na, ay nalaglabda ng imong ubays desisyon ni Mirasol, tay, uy. Nga di na magpakasal ni Dindo. Ato na lang irespeto ang iyang hukom. Iya man ang kinabuhi. Di man takabuot kung sa iyang gusto. Oh, bitaw! Oh! Pero wag yung ko makauyon sa iyang... Kana ba si tatay na iba? Wag kay klarong baruganan. Di masabtan ang prinsipyo siyang kinabuhi. Kay ngano naman siya di ay riming. Nagyaw-yaw na sad siya ni Mirasol. Kay ngano lagi kuno nga di idayon ang kasal nila ni Dindo. Naghisgot na sa siya, ana. Maragwa gay adlaw nga di na siya magisgot ana nay.
Alingog-ngog na ba kaayo? Kay kita'y iyang yaw-yawan. Ay sus, tapaw mong gunang inyong amahan, God. Wag na siya klaro, nay. Katong miingon si Dindo nga, di lang idayon ang ingrandi nga kasal. Nagyaw-yaw si Anton Dindo. Unya karon, nga dili na magpakasal si Mirasol, naluoy sa kuno siyang Dindo. Lipog lang ta kung asa ta mo lugar ining tatay, uy. Agang, bipolar man gunang tawhana. Na, ambot sa nis tatay, uy. Le minister man unta na siya. Sige ko na siya silbi sa simbahan. Yung anong ingon anak man na iyang kinaiya. Kuwang na siya sa deliverance ni Father Darwin Riming. Magkatawa nga, magkalagot kay tas anang tatay, uy. Katawa ta niyang kinaiya, pero makalagot san. Sahay, ako ra ba iyang basulon kung anong nagkabuhag si Dindo o Mirasol? Unya, bisag asa lang maabot ang iyang isyu. Bisag sayawi ang gihisgutan, maabot sa laing nga topic. Ay na, ayaw na lang nagtubaya inyong amahan, oy Riming. Kamu na lang gud mo sabot, anak niya. Kay kung mo tubay ka no, di gid mo magdaog, anak. Maulagi, nay. Usahay ra ba, makapikon kay ng iyang sinultihan? Para way gubot, no? Ayaw na lang ginat ninyo siyang supaka. Kay lalis ginang inyong paingnan kung mo tubay gud kaniya. Unya. Usa may plano nimo karong gabi nato buhaton ang atong misyon na ator. Usa man. Ha? Karong gabi na ta. Karong gabi na siya. Para paspas ang itong trabaho. Bangag sa ilong. This night. Oh, sige. Agad lang ko nimo. I will agadize. Basta kayo mo na ito atong sabot. Unya. Di lang ta magdagagdan. Stairs. Oh, dili na. Do not bring stairs. Oh, datag kagda bilang tagabiko ta. Nana ko'y pisi nga gandam. Para mo'y atong gamiton aron magkakatkat tas paril. Padel. Bangag sa ilong. Oh, come on. Padel, Toledo. Oh, paril. Oh, sige. Pangil man dito, pangil. Ay, ikaw may mas suhitong makihira ko. Ikaw ang akong sundon. I will follow you, Tor. Uy, yun na. Kining na ping tinitinawa. Ay. Murag si Budiday na siya ni. Bangag sa ilong. Oh, Tor. Oh, come on. Klaro kayo ang linaktan, Tor. Ang tanawa ang linaktan. No. Baya, ang lubot, igwad kig lubot. Murag. Kayong kitkiton. Si Budiday, God, si Budiday. Murag. Uy. Sa mukha na. Ay. Ano, nagdagdimalas yung tigwa nga. Uy, bangag sa ilong. Ayaw, nagyapog tagyan, Tor, ha? Ayaw, aron way sabok. Toribio, my loves! Bangag sa ilong. Nanasang ka, Budiday? Oh, I'm here. Kay nga no di ay, may bong pagkakot nga nung ni ako din eh. Basig nalimot ka nga na pagkadakong tulubago na ko. Budids. Oh. Sayo pa man kayo, Budids. Turib. Dapat ka ng hapon unta ka mo, bangag sa ilong. Ay, ikaw ba? Bati, kayo kag sinugatan na ko, oy. Kay murag, di nagkamalaypay kung makakita na ko. Dili paras ka ni Adjong, mudayong kong kugusan kung makakita ka na ko. Di ba, Biyaw? Pastilan mo, Budiday. Ay, Kung maminaw ka palang yun, unta na ko ba? oy. Di na unta ka maghago pa og anhi din Bangag sa ilong. Unsa? Ayaw gyud pagbinuang diha to Rebs. Ay. Kay di gina mahimo nga pasagdan ti ka nga makapatuyan kas imong gibati din he. Ilugon pinong kadtong imong gipanglitawhan nga Mirasol. Alkansi ko no. May libawan pagday kang alkansi. Oh, naman di ay. Tor, Di ko siya come on. tigday ni Tor. Budiday na. So, Tanawa, si Mirasol. Kana mo'y klarong igwad kay lubot. Kayong tangagon. Ala. Niya, paingon din eh. so, tagdaon na rin Budiday. So, Ay, nga na mo. tagda sa siyo, tagda Nga siyo. na mo. Oy, Mer. Why? May buntag, Mer. Lucio! Come on. Hi! May buntag, Mer. Mayong buntagin yung tanan. Wait. Yay. Wait! Kinsa ba ning babayhana? Budiday. Dili ni siya si Ani. Mo ni siya si Mirasol. Ang kinagupahan din ni sa among pamilya. Pamilya no? Parokya. Salamat, Lucio. Hi, Iya. Mayong buntag ni mo, Iya. Ay, iya. O sa iya! Oh, O sa iya! Yeah. Maiya ka ron! Saka ng labi, Budiday. Dili iya akong pangan! Ako si Budiday! oh, ikaw din sinang budiday? O sa nang Budiday! Bangag. O mas iya nang Budiday na sa... Mer. Mer. Budiday ra, way nang! Hilom sa kuda, Budids.
Mer, Rangan og na. kung sa may among ikalagad di mo, Mer, Let's gusto kag kape? Ikaw lang akong tuyo, Lucio. Ako day, Mir. Ako, Oh, Mir. ikaw. Pero tuod budiday. Nanatad. Ikaw Ingan lang na dito. sa kagtuod. Ingan lang sa kagtuod. Ikaw dito ang giingon nga asawa ni Toribio? Me! Ay. None other than me! Ay, wala. Ha? Nulupigas English to. English to, ha? Sa, ano niyo? No other than me! Ako ang asawa ni Toribio nga gwapo na kong bana. Parison man mo anisyo. Nice meeting you, Budiday. Parison man day kayo mong duha, no? Simba ko taon mi Roy. Samantama may mag-inilis ko class, Lucio. O sa simba ko! Ha? Dugay ko katingog, dugay na pakli na. O sa simba ko! Pagtarong diha, Toribio, ha? Mer. Pagtarong! Kanang si Lucio day ang imong tuyo, waday ko labot. Si Luciora. Bangat. Doon ako'y toyo niya. Pero, Budiday, nalipay ko. Namungi ka? Namungi na ka? Sorry. Ha? Nalipay ko nga nagkahimamata karon. Pag-iyak pa, pag manang, di ba, mama? Na, hurot yun ang sikod ko ni mo. man kaayo ka good. Ha? O niya, ikaw sa Desmirasol. Ikaw di ay, ha? Hey, karon ka. Unsa ba ni ka tinood ang akong nadunggan? Nga nangulitaw man kuno ang akong bana ni mo? Oy, ay patagag pasaga da budiday bidas ni mo, sakan sila rabis ni mo. Ah. Oo, ta ni Resol. Ay! Oh. Saman. Nga gitutukan man ko ni mo maayo, ha? Ibog ka. Nahimuot ko nimo. Mahimo ba magsultihan ay una tagkadiyot, Budiday? Si Lucio magkaibog tayo, nga gusto mo kang makikistorya na ako. Nga Ngayon ako. lang. Doon na lang ko'y gusto nga mga pangutana nimo. Tabi una ninyo, Lucio, ha? Toribio, mahimo ba ang makikistorya una ko kadiyot ni Budiday? Wala problema, Mer. Ala, Sige, sige, pagstorya istorya na mo. na mo. Tor. Kaning, alto ta dito na. Asan ta? Dito ba dito? Unahan na. Tanawa ko na kung simod. Paya istoryahon na ato silang duha. Mga istorya sila. Sige. Tatanasyo. Ang tinood, the truth is, kanas Toribio, namatay na siya. Namatay na. Unya, sa ikatulong adlaw siyang haya dito sa amua, kaming tanan, natingala kay kalit siyang nahanaw sa iyang lungon. Og waan na gyud mi mahibaw kung sa inahitabo niya, og asa na siya itong mga tungura. Unsa? Oh, yeah. Mauna. Mga sangko sa langit ang akong kalipay, nga dunay nakasulti nakaw, nga di ara di ay na siya din, hey. Mauba di ay nang? Oh. Ay, Budiday? Tangan yung naang. Sorry. Pasakaon din yung akong rabis. Pero, imbis malipay na unta ko, no? Dako siya ba nga akong kabalisa sa di ang nausap og kalit siya nako? Ug wala ko niya ila karon nga iya kong asawa. Sagdi lang, Budiday. Basin og makatabang ko niya ng bahina. Aron ilhon kaniya pagbalik kay ang asawa. Ay, daghan kaayong salamat, Mirasol. Og dako na akong garbo nga nakaila ta karon. Ay, habi manggod na ako og dautan ka nga pagkababaye. Kay nahibaw baya ko nga si Toribio na ninguha nimo. Sagdi lang. Makigistorya ra niya ako si Mumbana. Og ako siyang kumbinsihon nga mobalik na siya sa inyo. Ay, thank you very much. Thank you. Milakaw na si Mirasol dito? Milakaw. Pero basin og mubalik to karong daon. Amay mo manog, imong paabuton. Din lang siguro, Tito. Tingnan na lang niya siya nga dinikugikan sa inyo. Ay, nga sa ato pa, di lang ka magpaabot. Sa sunod lang siguro, Tito. Balik pagyapon ko din eh. Mao ba? Pero tapa. Saan? Tayo pag-una din do. Tugani ko tinuod. Unsa man yun? Nag-away mo ni Mirasol o wa? Mao ginaya akong nalibgan, Tito. Sige, minaw ko. Wa man may lawom nga argumento ni Mirasol. Isa gamay. Wa ko may numdum nga nagdako ang among lalis. Kung doon naman gani may mga butang nga wa na mo masabti, amo man dayon ng mahilot o magkasiyab tanay man dayon may. Pero kini kita buwag karon. Mao gini ang wa na ko isabti kay
kalit gyud kaayo nga may desisyon siya nga di na magpakasal nako sa way igong rason. Wa saan siya musulti mo kung unsay ka ng lawom gyud nga rason. Ang lawom gyud ba? Oh, wa. Wa yun siya muhatag og eksplanasyon kung ngano nga di na lang siya magpakasal diri nako. Hay. Wa ko mahimuot anang istorya Dindo. Ako'y mga ipasaylo. Bahin, anang bahin. Kwan, kanang, pero way kaso na ko tito. Laom gihapon nga akong pagsabot ni Mirasol. Lamat. Oh, laom gyud. Doon na yun kay mindset. Oh, bisan ko siya masulti nako sa tinurang hinungdan, pero isabot gihapon ako siya. Wa gihapon mawa ang akong respeto ug pagsalig gato niya. Dako gihapon nga akong paglaom nga kami pagihapon ang magkadayon sa unahan. Kana, mindset ba? Mindset. Oh, Misabot ka kung pagdaig ni mo Dindo. kay Kay, wa pag yung ko makasugat og tao nga, sama ni mo kalawom og pagsabot. puriboyag dito. Lamat. Tungod sa akong tinudanay nga gugma sa imong anak dito, mao nga di kin mo sab nga akong pagtahod og pagsabot niya. Husto ka. Muabot ang inunya ang tukmang panahon nga ikaw ug ang akong anak maogi magkadayon sa unahan. Salamat kayo ninyo dito. Salamat sad. Ug makalaom ka nga ang among suporta diha nimo wa gihapon mausab. Og ikaw gi gusto namong mahimong kapikas sa among anak nga si Mirasol. Oy. Murag si Mirasol ning naabot. Ay, sila na lang naabot ang gidaya siya. Dali. Anita din sa sawad ba siya? Uy, tito. Naa naman sa blagi na kuyog si Mirasol. Solusyon na kina. Dali, dayon. Tay. Mayong buntag, Mir. Nga ano sa ka din eh? Mirasol, si Dindo ka na. Ngano bang ingon man ana ang imong tinagdan niya? May buntag, nanyang tanan, bro, Jerry, Dindo, Dali, Lucio. Ato tas tres magsultihan ay. excuse na ninyo, ha? Pito, di lang siguro ko magdugay. Mubalik lang ko sa surog nga adlaw. Ayaw. Ayaw na paglakaw. Ayaw na. Na naman si Mirasol. Ako siyang ingnon. Aron magka-istoryahan na igid mo. Ayaw lang tito. Mubalik lang ko sa surog na adlaw. Sige, arin ako. Naunsa maning mga tawhana. Pabadlong ginis Mirasol da. Bigan ibi. Akong adoon kung naunsa gini sila. Mura maghait kay kayo tog tinanawan ako sa Dindo, Mer. Kumantay ko, murag blade ang iyang tinanawan, hait kayo. Ayaw to siya tagda, Lucio. Wag to siya masuko na ko, nagit anger na ko. Bahala si masuko siya, uy. Ug ayaw sa kahadlok niya. Mirasol, Uy, tay. unsa ba ning imong kalaki? Nganong mas gipalabi nimo kayong tawhana kaysa imong bisita nga si Dindo? Tay, human ako misulti ninyo nga wa na ko'y panahon ni Dindo. Pita. O kung sa mahinungdan na, Mirasol? Tungod ba ining tawhana? Come on. Jerry, ayaw lang ko tuliso ka. Mabuta ta na. Tay. Ayaw ka na pag-ingon anak, tay, be, tay. Way kalabutan si Lucio ini. Ako nang gidaygan si Dindo sa tanan nga wa na siya mapaabot pa nako. Wa ko makasabot nimo, Mirasol. Ang tao nga misakripisyo nimo sa dugayng panahon, imo lang ibaylo, ining gasigalang ang mata. Tay, ayaw ka na pag-ingon anak, tay, be. Mindset ba? Mauwaw ta, Lucio, tay, uy. Okay ra, Mer. Dako man tuon ni akong mata. Pero, cute tanawon. Usa? Tay, utang buot. Ayaw pag-iskandalo din, he. Respeto iyang akong bisita, tay. Mag-istoryaw niya tag-usab, Mirasol. Basta! Wa ko magkauyon, ining imong gibuhat. Ha? Why mindset? Labyog-labyog biyang lobot. Ala, nasukoy mong tatay, Mer. Ayaw na lang to sa tagda, uy, Lucio. Mag-isgot na lang taglain.
Unsa may atong hisgutan, Mer? Unsay, what are hisgutanais? Daghan pa kong mga pangutana ni mo bahin ni Toribio. Mau ba? Mau ba, Mer? Sige. Just ask me. Pangutana lang si gusto mong ipangutana na ako, bahin ni Toribio. And I will answer you. Ako kang tubagon. Kadiyot, kay magkuhaon ako atong mainom. Busyok! Sa mo rin plano ni mo din. Sukad nga ni abot ang duha sa itong dapit. Nagsugod ka ni malas nga akong kinabuhi. Pero di man sila lisod ipuson din. Kung maingon ka lang nga ato sa ipuson, karon dayon, ato ng baton. Gusto ko. Ngayon yung dadon din sa kong atubangan katong ginganlan ug lusyo. Oh, di ka gusto ka ipuson na to dayon? Patubangan o na nako. Kaya gusto ko nga ako siyang pailhom kung si kinsa yun ko. Wala problema din. Karon dayon, buhato na mo. Huwag mo siyang dadon sa imong atubangan. Buhata dayon, Joe. Buutan man dito si Mirasol. Butan bitaw. Nya gwapa pag yun. Mao day naibog ka. Bangag sa ilong. Ha? Budids, sa tinuod lang, Budids. Kung mutuo lang ka nako, kadto si Mirasol, ako tong asawa. Bangag sa ilong. Ano, nagpiti-piti ka man diha. Ha? Kadungog ka. Ay, Nay nagpiti-piti. uk na nagka-oxygen. Ikaw ba? Oy, ikaw ba, Toribs? Ha? Nanasad ka ng imong binuang ha? Oh, tinuod man bitaw. Di mangug ka mo tuugod nga Arturo ang akong pangan. Ang nisod nga kalag sa lawas sa imong bana si Arturo ug dili na si Toribio. Wa ka kabantay nga lahi na nga akong tingog bangag sa ilong. Pero wa may kalainan, Toribs. Si Toribio manggihapon ang imong aksento. Ang tanan imong tono sa sinultihan, ako magyong bana. Ayuhan ako paminaw, good Budids. Bidas na siya na ikaw. Ay, kung pala ng rabis ni mong musaka na, good. Ay, dili ko bungal, ay. Eh, di yung gusto Toribio. Di ko si Toribio. Si Arturo in town ko. I Bangag, don't believe you. I don't believe you, Toribio. Palusot na imo, ay. Oh. Kaya doon nagyong kailaing plano. Gusto na imo nga imo na kong ilisan. Bidasan ni mo. Natural nga di yung kunimo kay... Di naman kunimo ba na bangag sa ilong. Sama niya, ay. Sus, no, Rusip. Ay, lagi. Imo na lang yung kong sayon-sayon nun dya. Susun sa'yo no, gisi-isi taga. Paita sa nimo eh. Ambot mo Budids, oy. Basta kayo, maunay tinood. Naara na nimo kundi yung kamutuon ako. Gisuyunan lang yung katorabyaw. Huh? Kung naibaw pa lang ka nga, naibaw pa lang kung mausap di ay ka, mas may pag namatay na lang kahangtod sa hangtod. Simba ko ka diyaw. Bangag sa ilong. Nagmahay ka o sa kung pag-ampos ginaaw, nga mas may pa og wala lang niya dunggan nga akong mga pag-ampaw. Oy, Budids. Ayaw tong pagtingon, ana, Budids. Oy. Wala nga makasabot sa katuyuan sa Ginoo kung nganong nabuhi kong pagbalik. Ang kuwang rigod nimo karon mao ang pagsabot o pagtuo sa kong gisulti nimo. Pero kung di yung ka mutuo, wala na yung ko'y mahimo, aron mutuo yung ka nako. Bangag sa ilong. Bangag sa ilong. Oh. Kung magpadayon kang ingon, enay, mas may pa magpagamatay na lang ka. Ay, nausa! Uy. Usagoy tayo magpakamatay ka. Ayaw pag iningon ana, Budiday, uy. Gusto kang maimpirno? Ha? Puslan man gaway, nagmahal na ka. Magpagamatay na lang yung ka. Bangag sa ilong. Butang eh. Gusto lang yung kumasayod, Lucio, kun kinsa gina si Toribio. Kuan, kining, ano ni? Kanang, mauling ito akong gisulti ni mo, Mer. What I'm telling you, lisod man po tuhuan. Pero kana si Toribio, ba na gina ni Budiday nga namatay na? Pero nabuhi pagbalik, born again! Tungod kay nipuli ang kalag ni Arturo. The soul of Arturo.
Ayaw gani ko kumidyahe di Alusyo? Wala kita akong magkomedya ni mo, Mer. I'm not a joker. I'm not joking. Be. Sige, be. Mga tana ko ni mo, be. Nakaila ka ba sa kung bana? Kike. Ha? Kike. Kaila kayo. Oh. Suod good me sa imong bana. Mao na. Kanang tinuod gid ha. Ayaw gyud pa makak na ko Alusyo. Kaya ako makaila ba gyud kog tawo nga mamakak. Ulagi, Mer. Ang tinuod yun. Mao na. Okay, sige, be. Diin man gid mo nagkaila ni Arturo sa una, be. Oh, come on. Kuhan. Silingan magud mi niya diha sa Baryo Nahawan. Mao na, Baryo Nahawan. Sukat nga namalihin na sila. Magsuruyan gyapon na siya sa mua kaniya to. Mao na diha. Pero wa man gyud ko makadungog ni Arturo kani adto nga magisgot siya sa imong pangan. Kay katupias Arturo, gidabi ato niya yung mga higala din sa amo kani adto. Oh, come on. Gisgiyan man ko niya og dapit sa una, Mer. Kaso lang, wa pa lang yung ko kahigayon at mga panahon na. Kay busy man sa good guy, busy ko sa akong trabaho. Mao ba? Oo. Pero, kini be, Ah. kung tinuod nga suod gid kaayo mo, unsa may imong mga nahibaw-an mo ni Arturo? Oh, come on. Daghan kay sa gisulti nako nga mga sikreto ninyo, Mer. Sa mga pananglit, for example, sa inyong unang date, first date. Muna, sa una ninyong date, milusot ko no ang mumho sa iyang ilong tungod sa iyang tuba. Nahinumdum pala siya, Ana? Oo! Tinuod ba na, di ba? Tinuod, Alusyo. Come on. Bisulti pa gani siya nga sa dihang imo siyang gisugot. Nauaw ko no kay siya kay sa sobra niyang kalipay. Nakalitan ko na siya siyang kogalingon nga nakautot sa kalipay diha sa imong atubangan. Uy, hasta ka na. Ayaw magkagisulti diha ni mo. Tinuod ba na, di ba? Oo, tinuod na. Pero, mga embarrassing moment man in tao na, uy, Lucio. Diba, Mer? Kasi Arturo, dakong buhi yun. Uba na to karon. Kaya bisag imo pa siyang istoryahon karon. Magkapamatuod yun siya sa tanan nga siya gyud si Arturo. Kay matubag yun niya ang tanan nimong mga pangutana. All your questions be answered, yes or no. Okay ning atong istorya, Mer. Wa ni pinugsanay ba, ha? Wa ni pinugsanay. Naaraman nimo kung mutuo ka og sadili. Basta kay gitubag lang nako ang imong pangutana karon. Sige. Mupadayon pa ko sa daghan ako mga pangutana, Lucio. SM. Ha? SM? Dili, mall. Sige, Mer. Una, SM. Hutda ang tanan mong pangutana. Kay suwayan ako og husto nga tuwag. Oh, come on! Grabe, sad ka tayo, uy. Nganong si Lucio may imong kasukan nga bisita masab na siya? Naglagot ko ang tawhana. Way respeto! Uso ko'y way respeto, tay. Wa si respeto ni Dindo. Otro pa na mo igsoon. Way huna-huna. Kalain mo tayo, uy. Nganong magbuot man kas kinabuhi ni Mirasol, nga iyang man ang desisyon sa iyang kaugalingon. Oo, lagi, pero desisyon nga sa'yo. Maulang naglagot kay ko. Wa naging muy kaluoy og tao. Kay inyong pagtuo, nga kamo lagi husto. Kung nasuko man gani ka ni Mirasol, tay, ayaw lang iangin ang uban tao. Kay mauwaw ta, uy. Kauban ba yan na nimo sa simbahan si Lucio? Mga wa na sila'y ayo nga mga kauban. Way ayo, way mindset. Wa sila magpuyo sa tinud-anay nga Kristohanong buhat. Di pas na ako ba? Di pas na ako. Ha? Sila mga tigpatkaw-ingnon. Ako dili. Ikaw, tay, no? Usahay baya, tay, no? Kita rin maunay sa kaugalingon natong sinultihan. May no, ni ana mag-aing tiro. Unsa? Usi ba unay? Mana diha. Ang buot ba na ako ipasabot tay ba nga maginahinay sa taon ta sa atong sinultihan, uy. Kay mo bumirang rabaya na nato. O gitudlo sab na sa Ginoo nga kinahanglang mapahiubsanon ta. Di ta mo dali og kasuko. Riming. Mura kag Angry Bird. Riming, ayaw kong sultihi anang mga butang, ha? Kay dugay na kay kong nahibaw, ana. Wa pa mo mataw. Nahurot na kong basa ang Biblia. We. Hinuon? May noon, tay. Kung may sab nga sa atong pagbasa, ato sad untang ilitok nga to sa buhat. Ilam di ay? Wala. Angry Bird na sad. Anaawa na gyud katay. Kalit lang kag kasuko nga waman unta ko makig-away nimo. HB kay kada. Sa HB. High blood. Igo raman ta ko misulti tinuod ba HB din ka. Mindset ba? Mindset. Mindset. Basta tambagin ang imong igsuon nga wa gyud ko makauyon ani ang kalaki karon. Oh, come on. Pas nilang, Tor. Murag,
Konsuelo na kita ini. Konsuelo. Ya, unsa naman, kumusta naman yung storya ni Mirasol? Amo nang silingas, Konsuelo. Kining, nindot na balita, tor. Nindot kayo. Aron ka masayot, mas na-interesar ug maayo karon si Mirasol. Bahin nimo because of you. Mo ba siya? Oh. Bangag sa ilong. Oh, come on. Wa milaing gistoryahan karon sa ila. Ang mahitungod ra sa imong pagkatao. Unya. Unsa may iyang gisulti? Niya naman sa niyatis fans ba? Kuan, nangutana lang siya kung kinsa gyud kuno ka. Unya. Unsa may mo gitubag bangag sa ilong? Ako siyang gitubag, Tor, nga ikaw si Toribio. Pero ang kalag, ganaan si mong lawas ni Toribio, mao si Arturo. Mo ba? Oh. Unsa may iyang reaksyon? Sa reaksyon pa. Mura siya nahinuklog sa akong gisulti. Murag katuo na yun siya, Tor. Mao nga, gidasunan ko niya og daghang pangutana. Many questions. Ug ang tanan, akong natubag sa husto. Suma sa imong mga gipanulti nako, 50/50 akong score. Gra. Sus ka na. Grage ko na balita aso. Grage ko sa bangag sa ilong. Oh, come on. Ug niya pa, Tor, niya pa. No. Miingon siya nako. Gana siya plano puhon nga makikistorya gyud kuno siya ug usab nimo. Ha? She will talk again and again and again. Kano sa syo. Sige, Ignacio. Basig, karon pa dayon kam, basig, karon pa dayon. Kay mag-istorya ko niya. Bangag sa ilong. Oh, come on. Nasuko kayo si tatay. Kay, ngano ko no, nga imong gibuwagan si Dindo sa waigong rason. Unya, unsa may tubag nimo niya? Oh, ako siyang gingnan nga wala ka makauyon. Ug di sab siya angay magbuot sa imong desisyon, Mir. Maulagi. Hasta man gani si Lucio iyang gikontrahan. Kay ngano ko no si Lucio mo'y akong gipalabi. Ay, kini sa jud si tatay no. Wa gyud klaro ang prinsipyo. Maglibog tagsabot sa imbatasan nga wa gyud klaro. Ato na lang siguro na siyang pasagdan o iming. Kay ngun ana naman ginas tatay. Para nako, di gyud maayo. Labi na nga magpataka na lang siya giyawit si Embaba. Mao sa akong katak-an ni tatay. Kay bisag ang atong mga bisita, naungon gid saway ba. Di gid magunahon nagkaikog uy. Ako pa nimo, Merno, mangita na lang yung kaglain. Na may daghan diha ba nga, wa gyud kabilingkan. Nganong adto mo gyud ka ng tawo nga daghan kaayong napaangkan? Unya, daghan kaayong anomalya og isyu. Da, mas maayog yung dili na lang gyud magminyo ming uy. Aw, naraman day na. Hinuon na ra gyapon nimong tanang desisyon, Mer. Ang buot lang na akong ipasabot ba, nga daghan pa kaayong lalaki nga tarong og tinuod gyud nga mahigugma nimo. Na, di lang una ta maghiskot anang mga butanga ming. Basta kay gusto ko nga magmalinaw nang akong huna-huna. Kay murag gisamukan gyud ko anang mga butanga uy. Gusto ko nga dili lang una maghuna-huna anang mga butanga. Bayang buntag, Brad Jere, Brad. Ay, mas Lucio. Oy, Brother good morning. Good morning to. Lingkod mi, Brad, ha? Di na kinahanglan. Kay di ni taas kung tuyo, mubo ra ni mubo. Oh, ikaw day, lingkod day, Brad. Hindi kami. Di agyo ko ron. Abi mo ko na kung mag-hearing. May husayon. Way hearing. Butsibats. Way kaso ron, way hitan. Ni agyo ko ron kay kamugi akong tuyo. Unsa may among ikaalagad nimo, Brother, ha? Kamu ba? Giatagan na mo og pabor nga makabisita sa amo. Pero wa ka na magpasabot ha, nga gitugutan ta mong muguba og relasyon sa akong anak nga si Mirasol. Uy, wa man may muguba og relasyon, Brad Jer. O siya, Yay. inyong giguba ang relasyon sa akong anak og ni Dindo. Kaya nga no di ay, Brother, nagbuwag na gid sila. Ay, mindset ba? Mindset. Tamas ka. Ayaw pagpakauning nonoy ilusyon sa kamantaon. Kay kamoy na kaingon ini. Labi na ka! Brad Jer, Brad. Mindset na, Brad, ha? Di ka angay masuko na mo, Brad. Kasi una sa tanan, wa man na mo na tudlo ang imong anak nga buwagan niya si Dindo. Tungod sa ilong. Tungod ka na ninyo. Maong nausab ang iyang desisyon. Kaya bisag nahibaw mong kaslo na siya, inyo gyapon siyang gipangulitawhan. Ako ang kining kanang, Brother. What taon mi mangulitaw ni Inday Mirasol, oy? Nakikikuha na mi, nakikamigar gimis mong anak.
Kay ganahan mami, we like niya. Gumikan kay buutan masab kay siya. Ay, Diyos! Ayaw kayong ilara. Ha? Tumugwa ko yung mindset. Ha? Kamoy na kaingon ini. Dako kang problema ron sa akong pamilya tungod ining inyong gibuhat. Brad, Jerry, Brad. Pasensya na kay ka, Brad, ha? Lupon man yung ka, Brad. Saan yung tanitalong, Brad? Mga biyataw na namutod Luis Mirasol. Double B! Sa ilong. Si Double B. Dili, Ben Balaba. Kung dili, bitaw, Brad. Maayo na magklaruhay ta. Magklaruhay ta. Ha? Sugod ka ron. Sugod ba? Start ka. Beginning. Start. Oo. Di na ko gusto nga mamisita pa mo sa amo. Labi na gid ka. Lucio. Bibi! Si Pibi. Pero, Brad. Wa na pero. Basta di na ko gusto nga mo bisita mo balik na sa amo. Diyan mo. Mindset ba? Mindset. Nalimot matingali ni siya ay nga nasakpan na to dito sa kuan. Nalimot. Aksyon kalimot na. Aksyon. Muna gingon ni nako ni motor. Muna akong gingon. May isog na kayo si Jerry. Sagdi lang. Mao ginay iyang batasan sukat pa kaniadto. Pero di man na problema siya sa iyo na nas Jerry. Aw niya. Gibara na batang niya, di na tapabasitahan na, di na tapabisitahon yun. Istoryahon na. Busita kaya punta. Nalimot ka nga naapa na siya tinaguan nga wa pa na to ibutyag sa iyong pamilya, ha? Oh, Lino. Kantong Bradili. Si Bradili ba? Bradili. Nakakita sa lagaway sa bar. Bangag sa ilong. Come on. Ato nang ipahinumdom niya siyo kung magbinuang siya na to. Husto ka, Tor. Husto ka. Mga dili na problema sa Jerry. Dali na siya pahilumon, bangag sa ilong. Oh, come on. Pero, Tor, unsa naman itong atong sabot? Our sabot, hais. Mao gyapon siyo. Di gyud to natuusbon. Kung makakita na taog binta, ablihan dai gyud nato to. Katong underground ba nga aron makuha na nato ang usa ka kaban nga bulawan bangag sa ilong. Oh, come on, pastilan. Murag na ikag na sa binuon kay ko anada. Huwat lang ta sa hustong timing, ha? Makuha lang ito nato ang usa ka kaban nga bulawan ug masulbad na ni nato ang atong problema bangag sa ilong. Oh, come on. Timing! Timing. Sige. Agad lang yung kustanan ni mong mga plano. Ako lang kay Agnacio. Kaswito na kay ko ining kalibutan na. Ha? Lisod pagsulbad sa atong sitwasyon karon kung watay kwarta. Mga kinahanglan nga makuha una nato ang mga bulawan aron dako na kay tagbintaha bangag sa ilong. Oh, come on. Suportar ko ni motor. Kung unsay maayo ni mong buhaton, maayon ni mong nahuna-unaan. Ato ginang buhaton, basta kaayuhan sa tanan. Kaayuhan yun ni para sa tanan siyo. Mao nga ato gining buhaton bangag sa ilong. Oh, come on. Abi naman tito. Nasagmuyo gyud kaayo ko. Mura ko kasinati karon o depresyon sa akong kagalingon tungod ining mga panghitabo. Ako din do. Naluoy kay ko nimo. Gibati nako ang tumang kasubo. Ug wa ko malipay sa nitabo ninyo ni Mirasol. Mao lagi tito. Mga tabangi taon ko. Dili makatarunganon nga maglikay si Mirasol nako. Tungod kay wa taon ko'y daotang gibuhat nga tuniya. Oy. Mutabang yun ko. Gusto yun ko nga kamugi magkadayon ni Mirasol. Lisod manggod kayo dawaton ang nahitabo na mo karon, tito. Ilabi na sa akong bahin. Nga, wag kong kasabot kung nganong ingon ini ang gihimong desisyon ni Mirasol. Nga wa man gyud ko'y sayop nga nahimo. Nakasabot kay kunimo, Dindo. Unfair gyud kayo, tito. Ilabi na nga ang gitagad ni Mirasol karon kadtos Lucio. Kauban na tong mangingilad nga Toribio. Kinsa Toribio? Katong nagpailang Paulo. Si Toribio ang tirudan ng pangalan to. Uy. Daghan kay kaso. Mga nag-uol ko nga basig hasta ba si Mirasol ilang ilaron. Uy. Mao ba di ay? Di na mahimo. Karon pa ko mahibaw, ana. Sultihan ti katito kung kinsa ginang mga tawhana. Ikaw, Jereba. Permigyo kang masubraan sa mong kaugalingon, eh. Ibutang sa kunos lugar na imong pagsuko-suko, di habi? Usa, kayungit ka lang. Usa ibutang lugar. May sumbong na akong imong mga anak
Nga wa ko no kay preno sa imong kaugalingon. Di kasukan ba ko na imong Lucio? Ang natural masuko ko, kinaglagot man ko. Nga na maglagot nga, muprino-prino pag istorya. Oh, kinsa may di maglagot, anak niya, ha? Naguba ang relasyon ni Dindo o ni Mirasol tungod niya. Time paragod. Nga nung si Lucio may imong basulon nga wa man na manghilabot ni mo. Sukad nga nahiabot ng mga tauhan na dinhi. Naghatag silang samok sa tong malinaw nga pagpuyo. Ay baya ka, Jerry. Nagpakauwaw man lang kasi mong pagserbisyo simbahan, oy. Di minister makaka. Hindi ingon ana imong kinaiya. Ay, samtaw ka. Unsa ko tayo ako? Uy, mindset ba, mindset? Unsa ikaw, ha? Mauwaw ka itong mga tauhana nga, mangingilad man to. Unsa mangingilad ba, oy? Hoy, Tintay, aron ka masayod. Kanang mga tauhana, daghan ka nagkaso, naglinya ang kaso na. Mga mangingilad na. Uy, ayaw galing patakagyawit anang imong baba diha, Jerry. Wa ko magpasagad, Tintay. Tinuod kining tanan na kong gisulti. Na ay nag-ingon ako nga kana si Lucio o kanang nagpailang Paulo, mga hustler na, mga estapador, mga scammer. Murag na sobraan na gyud kasi imong mindset, Jerry. Mindset akong gigamit. Mindset? Wa ko magtio ng Tintay. Tinuod kin tanan akong gisulti nimo. Ha? Paminaw, ha? Paminaw gyud. O naminaw ra ko eh. Aron masayod ka. Kung diin ako gikan nga nahibaw ko ning tanan. Kumusta naman ka, Mer? Ha? Pero may man kung okay, Lucio. Oh, come on. Kagwapa ni Mirasol. Pasensya ka. Ako matang ginuong, pero may gawas gis kong baba. Ako matang iser pa. Ay, baya kanindo na sa iyang pahiyom. Mura may noon o gilamat ko siyang kagwapa. Mura maglain ang akong pamati. Pero di may mo. Oh, come on. Kinalan nga, di ko malimot nga usa ko kanghel. Uga, di mahimo nga bation ko og sama sa pagpati sa katao nga mahimo og babaeng kalibutanon. Nganong mituto kag maayo nako? Wa, mayro. Oy, ay kanang kuan, nahimuot magukunin mo. Nganong nahimuot man ka nako? Unsa man katawanan day kog dagway? Oh, di man, Mer. No, bad na. Kada kita mo ko nimo. Nikita anti ka, mapunan pirmi nga kung ang imong kuan ba? Ang dili ang kwarta. Ang kundili, mapunan pirmi ang imong kagwapa. Saba diha, Lucio, eh. Imo lagi kong bulatikan, permida. Bitaw, Mer. Makadani mo kayo ang imong pahiyong. Labi na ang imong purol naman. Ha? Ang imong lawom nga kandiis. Husto na anak, Lucio. Sorry, Mer. Adi mo ko kapugong basta makadayag ko sa kababae. Bitaw, Lucio. Mayon tagdili ka mausab. Sagad bes mga lalaki nga akong nasuod. Ikalit lang kalikoy. Uy, baya. Unsa may buot namong ipasabot nga likoy, Mer, ha? Ay, kana kung basta makakitag babae nga magpurol, mangulitaw dayon. Mao. Ay, ambot bang ano, makadani maganing magpurol. Uy, hala, kaning ano day, Mer, kanang nasuko day ka kung mangulitaw ko nimo. Ha? Masuko ka kung doon ay mangulitaw nimo, dili ako, basta kung doon na, masuko ba ka? Di man ko masuko. Arang. Basta tinarong lang ba? Arang. Ang uban manggod, sa gulan manggog binuang. Makailabi ata kung seryoso ang tao o dili, di ba? Oo, bitaw sab. Dili na maayo ang binuang, Mer. Pero sa kagwapa nimo, Mer, wa tingali lalaki nga magbinuang nimo, uy. Naagi hapon, Lucio, eh. Ha? Katudang imong amigo nga si Toribio. Kuhan, kining, wa ba yasab to magbinuang storybio, Mer? Ayaw na lang tog labahan ni Lucio. Kay bisag unsaon, di gyud ko motuo sa iyang gisulti nga nagpaka-Arturo siya. Hinoon, naaraman na ni mo, Mer, ba? Wa man kaso kung di ni mo siya tuhuan. Basta. Mas nakauyon ko si mong batasan kay ni Toribio, Lucio. Daghan ang wala ko mauyon ni niya tungod kay wa dayon siya mutug-an ako nga Toribio di ay siya. Mao na tinuod niyang pangan. Unya, yang gitug-an din ako, Paulo. Ako nalay manghayo og pasaylo ni mo, Mer. Basta ako, Lucio. Kung tarong lang ang lalaki, wa gyud problema nga makigsuod ko bisag kinsa. Basta dili lang gyud ko ilaron. Pero, Mer, ani ni, di lang siguro ko magpaligoy-ligoy. Unsa man na, Lucio? Kuan, kining, I like kasuko na ko, ha? Doon na lang ko ipangutana ni mo. I have questions for you. Nganong masuko man kuno ko? Di man ka dautan ang imong pangutana. Depende ni mo, Mer. Pero para na ko, dili ni dautan.
Sige. Isulti na. Kung pananglit, ako'y mangulitaw nimo. Naaka ko'y chance nga imong sugton. Unsa? Dili ka malain si Mirasol ni Lucio sa iyang pangutana. Kay galaan ayaw sa ipas pagpaminaw uban pang masumpay na sugilanon ang yawa nga gustong maanghel. Tagsuwat Emmanuel Nadila Sakol, ubos sa direksyon ni Ria Arellano, Spener Joel Bense. Recording editor Randy Tayad, soundman Ricky Bangis Garing, dalit sa RMN Drama.